Nauna na naman, inunahan na naman ng Cebu ang Maynila. Dahil matagal na natin pinaplano yung sa Maynila, pinag-uusapan pa lang yung sa Maynila, tapos na yung nandito sa Cebu, Mactan. Mao kini ang daig ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa inaugurasyon sa 11 parallel runway sa tibuok nasod nga pormal nga gi-inagurahan sa Mactan Cebu International Airport kon MCIA sa dakbayan sa Lapu-Lapu pag Huwebes, Enero 30. As the first and only parallel runway in the Philippines, this runway is a bold leap forward. It will help in your competitiveness, in your connectivity, and in your capacity to take in visitors. Ang parallel o alternate runway mukabat sa 2,560 meters ang gitas-on o 45 meters ang gilapdon. Sa pagkakaron, anaa pa sa commissioning process ang alternate runway o buksan ini kamayo karong tuig 2025 aron sugdan ang pag-ayo o pag-rehabilitate sa main runway. Tumong sa pagbukas ni ining alternate runway sa MCIA, mao ang pagpadayon sa airport activities in kaso nga dunay mga emerhensiya o maintenance activities sa main runway. Nagkanayon ang General Manager sa Mactan Cebu International Airport Authority, si Julius Neri Jr., nga dakong tabang kining pagtukod sa alternate runway, ilabi na nga wala pagyud na rehabilitate ang main runway sukad sa paghimo niini ni adto pang tuig 1960s. The reason is we're not just going to do an overlay. The original runway in Mactan was built by the Americans way back, I believe, in the 60s, I think. And it has never been rehabilitated or repaired. What has been done were just overlays. No? So now we believe it is time to really go underneath and see what's going on there. Usasab sa dakong pangandoy ni ining pagdoble na sa runway sa MCIA, mao ang pagpalambo sa turismo o sa gidaghanon sa mga pasahero. Kung dungan na nga magamit ang duha ka mga runway nga gitumong makab-ot sa tuig 2028, mamahimo nga ang usa gamiton pang landing samtang ang usa gamiton pang take-off. Gipanglantawan sa MCIAA nga mosaka sa 25% ang capacity sa airport ug makaserbisyo sa 18 milyon ka mga domestic ug international nga mga pasahero matag tuig. Our airport is getting more and more traffic. We are really pushing for tourism, both local and international. Right now, comfortably, we can accommodate 30 movements per hour. Then, with the new runway, so if you go up by about 25%, you can bring that up to 40. Mibutyag si Marcos sa kamahinungdanon sa pag-usbaw sa mga airport sa nasod, ilabi na sa mga regional facility airports sama sa MCIA. For everything, for business, for tourism, for political diplomacy, for it affects everything. Sabihin mo na lang walang airport. Paano tayo? May iwanan tayo ng buong mundo. And if we want to be part, you cannot be part of the global community and the global economy if you have not that connectivity. Kini si Elaiza Peñaranda, alang sa MyTV, Cebu.